bili sa pultahan. Sarado sa mga sugaw. Nyara itong sa sugaw. Mga pultahan, puro nakalak. Nakalak sa gawas, nakalak sa sulod. Ayong buntag. Good morning. Yung good morning, good morning. Pinabuhi sa iyong kabuntagan. Ay, naman po ako tutuwa. Pamahaw sa sunoy sa unahon ako mga bay. Lima ka slice yung kamatis. 3 ka kutsarang baked beans. Fresh orange juice. 1 egg boiled. Matsu.
Butangan ang mga bubbles. Makapanumot. Buwanan. Oh. Okay, serve na. Nauman na nako. Nauman na akong pamahaw sa sungay karon ang kuan na pud. Ang pamahaw na pud sa imungaan. Ikaw man ane, limpyo ko dito sa sakyanan, pumbrasan akong mga carpet sa sulod, kaya ang hugaw. Dayon, magpaabot ko, mamata na po ng mga piso. Usahay na po ko yung mga gipagtrabaho. Dili mahuman, kay tawag ko na po ko para maghimo na po pamahaw sa mga piso.
Ay, duha ka buok. Di pa crispy. Gulay. Cucumber. Carrot. And lettuce. This. Karoon. Okay, deliver sa Visayas. Kiki, do you love me? Are you riding? Maglabag makarpit sa kutsi kabayo na umod. Dagam. Kiki. Ay, Ginoo. Gabi ka hugaw. Never ever leave. Kiki, do you want me? Are you driving? Ay, kabayo. Laba ko carpet mga bay. Okay, sa nga tanan o. Basanan ko rin. Katiilan o. Saan man, dagmag man kayo. Mag-inom og juice. Infinity. Mag-inom og juice. Sus, ipanglabay lang. Pagiyabo.
you never ever leave my side. Uga man ni dayo kay piti inita. Plaster sa init para mauga. Oh, tiyang inita. Dali mimin. Tabangi ko dili limpyo. Hanggang kayong balas.
Mas pikas eh. Ay, kinabuhi. Datang buka. Tunggu apa? Stop.
Kabo, balti. Mas ka inita, Mingming, oy. Ay, inita. Girl, you love me. I-try na lang na ako ang sakyanan. Yan, man ako sa duty sa buntag sa'yo. Papaday mahuman kayo, wapa ng mata itong 3 ka piso. Doon may 3 ka piso. Wapa ng mata. Usam ka diha, Mingming. Tago man ka. Wapa ng mata, mga mata ito maghimo pa ko. Kuha nila ka ng pamahaw nila. Magkaman, mga tanap ako sa luto ang paniod to. Ang luto po paniod to. Kauman, hala, sige, birada na po. Ako sa ni i-charge kay taas na kayo kung salida. Kasi malubat ko ba. Charge na ko ni mga bay, no? Dahil magawas ko dito kay mag-dry na lang ko sa sakyanan. Pwede inita na ligo na ko singot mga bay. Pinapawisan ako ng daghan kayo. Maraming singot. Nga unta mga bay, gutom kay ko kay wala ko na ni hapon gabi eh. Hindi pa ni hapon ko ni pamahaw. Man ako dito sa sakyanan. Naidali ko lung agi, gutom ko. White cheese daw, asa? Ha? White cheese, mama. Oh. Minsa kay kulang man dito akong deserve. Ang taasan naman na medyo ha. Takaldilitang manok. Naipin niya.
Dala na ni panood to, kalas 11 naman. Kaon tatama na niya. Dahan trabaho. Balik ako, tama na ba? Ako sa itong hatod itong cheese ni mother. Nga,